Pero kinahanglan ang kaluoy dili mo dangat sa kaluop. Ha? For example, di ka mo bunal sa imong imong anak kay maluoy kang bunalan. Na og dili ka mo obey ngadto sa giingon sa pulong, kanimong anak, kanimong kaluoy mahimo nang kaluop, one day unya spoiled na bata. So, mo man akong na-notice ba nga kung dili gyud ay kaka-obey sa mga divine discipline ni Aba Elohim, labi na sa pagdala sa itong mga anak, ang mahitabo igsuon na ay resulta. Dili may resulta imong mga anak. Pero mogugyod ka, pinaagi sa discipline, nga giingon niya sa pulong, mugulang gyud ka. Sakit na sa imong emosyon na bunalan imong anak. Pero kinahanglan yung imong himuon for the sake nga matulid siya. Otherwise, imong kaluoy, wala kay, hindi mo pasakitan, one day unya, ikaw rin naguba sa